everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Niya ang sumpay ning bagotang sugilanon. Layla, libat. Tita, ako niyang allowance, ha? Rexon, dili ka magpalabi og gasto ha. Kinahanglang mahuman ka na gyud ni anang imong kurso karong gikuha. Ayaw ka bala ka, tita. Oh, tita, kinsa man ang babae sa imong phone? Uy, hala, libat. Ayaw pagtan-aw. Nganong naam ka anang retrato sa babaeng libat, tita? Kinsa man na siya? Mahibaw ka raon niya. May kwarta. Hala sige, sibat na. Maginay ako biliban ni mo, tita, eh. Dali na gid kang mudugo. Kundi pa lang ako ang gibinlan sa imong inahan kanimo, Rexon. Ambot lang og atimanon bata ka nga bugoy ka man kaayo. Ay, sadot pagkaanak, tita, eh. Misaan na ba kong ni Tito Luisito nga magtarong nako? Kinahanglan kong magtarong ka na. Aron pa atimanon ka sa imong Tito Luisito sa negosyo niya. Oo, lagi, tita. Ako na'y bahala. Hello, Tita Teresita. Hello, Venus. Nganong karon ka pa man musod? Nagpaabot naman ni Rexon sa ubos, tita. Pero, nadugay man siya. March! Lugayan ang nanaaw, goy! Yun na pa. Nganong ni Aka Bimbo? Murag doon na mo'y milagrong buhaton da. Tita Tere, salig lang ako. Basta ako'y kauban ni Erickson. Tinarong gining amo lakaw. Mag-research me, tita. Mao na, tita. Mag-research rami. Oo, tita. Way lami nga ilaag, tita, eh, kung doon na pa'y trabahoon. O sige, pag-research na mo. Lakaw na. Way inom ha. Yes, tita. Huwag inom. Sure, tita. Huwag iinom. Pwede gamay lang, tita. Dili mahimo. Ayun na lang paghirit niya, love. Dili, good. Doon na ako, Tito Luisito, ha. Ay, Tito. Kumusta naman, Rickson? Nabuhat na ba nimo ang akong gisugo nimo? Way problema, Tito. May report na ko ni Sir Louie. Rickson, ibutang si mong unahuna ang tanang itudlo ni Sir Louie kanimo, ha? Wana'y problema, Tito, uy. Hapit ako mahuman sa konkurso. Mahimo na akong magnegosyo. Ayaw sa gulig pamabay ang trabaho, Rickson. Promise, Tito. Good boy kay ko, Tito. Alright. Okay na, napadaan na ako ang imong mga pictures. Kining direk, diin man to nimo gipada akong pictures. Kang Ma'am Teresita. Ah. Og mo anira siya nimo, ado na magigsulti kanimo sa personal. Siya ang mo interview kanimo. Pero sa dili pa siya mo anhi, kinahanglan nga magkasabot ang tandaan, ha? Ha? Sabot. Sabot? Yes. Magsabot ta sa mahimo nimong papel. Papel. Papel sa pelikula. Pero unsa man gyud nga pelikula nga akong apilan diri koy? Unsa may title ani? Haloy, artista ni gyud ko diri koy. Usa kini ka reality show. Reality show? Kanang murag acting sinuod kinabuhi. Yes. Ang bahay nga imong atuan, doon na ni nakatagong mga kamera. Ug ang tanan nimong lihok makuha sa kamera. Hala, uy. Kakita naman ko anong nga show diri koy. Pero kinahanglan nga mobarog ka gayod sa papel nga akong ihatag kanimo karon. Unsa man gyud akong papel direk? Magpaila ka nga anak sa milyonaryong Luisito. Ha? Mao ka na ang imong papel. Direk,
Mangilad ko? Maingon-ingon. Ha? Pero, Ah. makalipay sa masakiton ang imong pagpailang kaniya nga iyang anak. Hala ka, Dirikoy. Hmm. Mubalik di ko sa kontrabaho ini. Oh, mao kayon. Ha? Mao. Dirik sad, uy. Hmm. Ako narbantang gilubong sa kalimot akong kalaki sa unang panahon. Ibutang na lang si Mona Huna nga dakong pabor ang imo buhaton alang sa usa ka masakiton. Oh, Tabang na. tabang no. Oh, Pabor. pabor. Ah, mamangga. Sige, larga. Anya, sumek buhaton direk. Maminaw, doon ako'y ipa-memorya nimo. Doon na di script sad. Oh, ipasag-o nimo. Nya. Muram day ko ni bubalik estudyante ani Dirikoy. Unsa man na imo ipamemorya nako? Angan sa imong inahan, mao si Monica Albor. Linda, may nga sa kong inahan Dirikoy. Monica Monica. Albor. Muna akong ingon na akong inahan. Monica Albor mo nang imong inahan. O Monica. guwa ka makaila sa imong amahan. Monica Albor. Monica Wala sa Albor. kong- Sige. Katimaan ako, ana. Mm. Gikan karon, mao na ni ako nahunahon nga akong inahan. Mm. Monica Albor. Monica Albor. Dili na sa Mama Linda. Dili. Kana gyud ha. Mao kana ang timan. Timan gyud. Labaw sa tanan timan ang sad nimo nga wa ka makaila sa imong amahan. Sige. Wa ko kaila sa akong amahan. Oh. Nalumos sa bawa akong amahan. O tiba, napatiran sa kabayo sa dulho. Namatay. Ilang daghan na ng imong istorya kay daghan kay istorya daghan sa sayop ha. Sige. Ay na lang pag-adlib kayo ha. Sige, mubo na lang ako istorya. Move on. Barbag intik. Oh. Basta kana lang ang importante. Timani ha. Monica angan sa imong mama. Monica. Unya didto kang magdako sa sitio Kauit. Aw ka na, di ko masaypan ng sitio Kauit. Di ka masayop nga didto ka magdako sa sitio Kauit. Oo, lagi. Sitio Kauit. Okay. Ayaw pagkiyat ha. Ayaw ipakita ang imong pagkabalasubas. Direk sad, uy. Ikaw bahapla sa balasubas ni mo. Sa una na itong balasubas ko. Karon tarong-tarong na sad ko gamay, uy. Okay. Ugma, moanhin na si Teresita. Teresita, Oh. mo na producer. Mauna siya ang mamahimo ni mong tita Teresita. Igsuon sa imong amahan. Usa! Mauna. Pero ayaw gyud pagsulti nga ako kang gisultihan ni ana. Okay? Sige, Direk. Kuyawa, good yung salidaha, good. Mura day ta katong paborito na ko realistisyo, no? Mao ka na. La. Mao ka na. Mao na nga may sugod ni mo, masoda ka nimo sa dito na sa mansyon, ha? Kinahanglan inigsulti nimo, inigpailan nimo ikaw gayud ang anak ni Monica Albor. Yes. Ako na si Laila. Lipat, anak ni Monica Labor. Albor? Albor. Albor. Oh. Tamalas na malipat to, no? Niya ang imong birth certificate. Kukuyaw, good na. Mm. Naagidayan ko birth certificate. Kana ha? Ikaw gyud ha naay birth certificate. Aha. Kinahanglan do na kay ebidensya nga ikaw gayud ang anak ni Monica Albor. Diba? Yun sa ninimo direct. Ngano na naman ko birth certificate? Way dili mahimo kun do na kay kwarta Laila Libat. Teresita, Luisito, kumusta ng pamati mo sa imong lawas? nagkadugay. Nagkakapoy man ko. Hapit na yung ko mamatay. Maayo unta kung makita na ang nga kong anak. Ayaw ka balaka, padayon nga nagita si Dikoy. Maayo unta kung makita na siya sa di pa ko mamatay. Luisito, mahimo magdili ka maghiskot o kamatayon. Di kinahanglan ka pa namo. Ang ako na lang anak nga kong kipaabot, Teresita.
Ayaw ka balaka. Makit-an ra ang imong anak. Ako nang ipasalig kanina. Uy, gibingnan pa ko niya kwarta. Yahay, ako na ako. Ano kalit lang una dato, uy? Sa may aki mga adlaw, dito pa ko sa quarters area. Kaon ginamos. Dito sa kumbay. Bustot mag-atok. Pero karon, ni ano mo ko ni mahalong hotel? Artista pa. Ay, kung wa pa matay sa papa. Siya ko doon tayo malipay mga yun yung naitabo na ako. Kalit lang kong kwartahan na ni. Kisinasayod. Kalitan yung kong madato niya mamilyonary ako. Ayoko lang ginina ako kong pag-artista. Kay, kakwarta man dyan ko, ani. Pero, ano ako mangikwa nga libat ng gidawat ni Direk, no? Aron himuong anak ang Luisito. Ay, wow! Kanindot sa kabuntagon. Kabog na sa feelings, ah. Makita mo na yung bungtod kay kadinit sa akong kwarto sa hotel. Hello, eh. Leila, palibat-libat lang kaday. Pero prinsesa ka karong mga orasa. Kanindot ay ni kinabuhis dato, eh. Ay, sarap. Lah, na naman nanuktok. Kasayo ba? O pagani ko kaligok. Kung na lang ablihan, oy. Basig ang rumboy ni, nakatulog tinuwa. Ay, Good morning, Laila. good morning, Direk! Hi! Oh, ani ada ang akong giingon kanimo. Ay, Ikaw na yung dugay na namong ipangita. ha? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Niya ang sumpay ning atong sugilanon. Layla, libat. Kanindot ay ni kinabuhis dato, uy. Ay, sarap. Lah, na naman nanuktok. Kasayo ba? O pagani ko kaligok. Kung na lang ablihan, oy. Basig ang rumboy ni, nakatulog tinuwa. Uy, Good morning, Laila. good morning, Direk! Hi! Oh, ani ada ang akong giingon kanimo. Ay, Ikaw na yung dugay na namong ipangita. ha? Pasudla kami, Laila. Sorry, madam. Ay, sorry, Direk. Ay, naut sa bang nag-alimang ko. Ay, sorry kaayo, ha? Sud. Dali. Ma'am, Sud. Kumusta ang imong kahimtang din sa kwarto? Okay ra ka? Wa ka maglisod? Wa ka laay? Pastilan, madam, moy. Wad yung laay-laay din, ay. More pa. Nindot kini kwarto, ha? Feeling dato, ko. Bisan ko libat ko. Good. Siya si Laila, anak ni Monica Albor. Oo. Mao na, madam. Ako na mama si Monica Albor. Unsa man? Nakaila ka sa imong amahan? Wa lagi, madam. Midako gi ko, madam, nga. Wad ko kailas kong papa. Di man ko nasugot ako akong inahan nga ako ni hisgutan. Sa ato pa, may kasuko ang imong inahan sa imong amahan. Klaro. Grabing suko agad, madam, uy. Kadiligod siya ganahang hisgutan pa ko amahan. Bisan nga gana ini, gilubong na niya sa kalimot. Di ko'y salamat.
Salamat ka imo na gyud siyang nakita. Ma'am, lahi ko kung ako'y musaan. Ako kining paningkamutan nga matuman. Karon ania na. Ania na si mga tubangan ang inyong gipangita. Totoki ko. Ha? Mm-mm. Ako? Ay, ako ang mututok ni mo, madam? Gusto ko lang klaruhon ang libat sa imong mga mata. Ngano man din akong libat? Lahinig style sa uban, madam? Doon na ba ni kalainan sa bang libat, madam? Ang imong mga mata. Besag, unsaon akong tanaw. Huh? Libat gyud. Kay libat bitag yun ko, madam. Bisang ganig matuog ko, libat man ganig yapon ko. Ay. Madam. Madam. Ano bitawa mo ka, madam? Unsa man kanang imong mga mata? Wa na tuyo nga pagpalibat-libat lang. Wa taong ko magpalibat-libat, madam. Uy, tininuod yun ni, inborn. Oh, libat kita. Kung mao ka na, ihatod siya ugma sa mansion, Digoy. Aha. Mansion? Direct mansion? Hala, makatunod mo sa kog mansion, ugma. Adto ka sa mansion, ugma. Kay iatubang ko na ikaw kang Luisito. Imo sa Bimbo. Imo sa tagay. Gabi mo mata din Erickson? Di pa ta mamauli? No, nata ko mauli. Kinahanglan ko ma-standby ning kapita. Sa say dalian mo Bimbo boy. Kinahanglan mo sige katubang si Mulula. Bitaw. Matakday kas kabadita na imong lola, Bimbo. Aw ako noon, padaga dagi ko ninyo ba? Pero lain mo kayong ilakaw pa ulit subay nga, humog lang gyapon ta. Unya, lain adlaw na. Sige lang gud, mamauli lagi ta karon. La, masa man na si Tito Luisito? Murag, dili naman na siya magtukay, no? Ako sa bitaw na akong kagulan ko na ako subay. Wanas mamagpapa. Unya, kuyaw kayo kung musunod si Tito Luisito. Buotan, good na siya, no? Mao nga dali na siya mamatay. Gusto gid ka. Butan kay nang akong Tito Luisito. Nakadungog ra ba kung patrabahoon ka na niya? Mayon tag adto ka ma-assign sa kong department sa creative. Mo request ko ni Tito nga adto ko ibutang. Di ko gunahan sa marketing department ay. Mao na katong atong sabot ha. Ugma sa odto. Adto na mo man odto sa bahay. Daoy, mura man og kikulbaan kong maayong madam. Tita Teresita. Mao ka nang isangpit mo kanako. Tita Teresita. Ay, sige. Magkita na ang taog ma, Tita Teresita. Taoy, kakiwaw pamation ako musangpit ni mo, Tita Teresita, oy. Sige, Tita. Oh, sige. Adto na ko. Kinahanglang limpyugit ka ha? Oo, tita. Manglukot kog maayos kung buling ugma. Okay. Iatod ko sa silong, Digoy. Yes, ma'am. O, ikaw, Laila, Yes, ano yan Direk. nagkasasul sa kwarto, ha? Ayaw yun pagawas-gawas kay mawa, unya ka. Ay, yes, Derek. Anira ko. Init sa kay igawas, Derek. Oy, Dali na, Digoy. Okay. hala ka diha. Unsa kay may tabo na ko, no? Kulpaan man ko niya ko pag-artista, oy. Murag sobra raman sinuod ng sortiha. Mura naman noong kong sa Cinderella ini. Kalit man lang ko na dawat pagka-artista. Di na dyan ko kasuwag ginamos ini. Sigurado kang hagikan sa sityo kauit ka ng maong babay? Yes, ma'am. Maayo. Mao na lang unta ka na ang atong gipangita. Mauna gid na. Tukma gid siya sa atong gipangita. Tinuod na gid siya nga lipat. Sige. Dada na ugma sa bahay ang maong babay. Kinsa tuwing ngan gani niya? Laila
Mirana. Pero ang iyang inahan, Monica Albor. Ay, Derek. Nabalik lagi dayon ka. Kinahanglan nga masabutan na itong maayo ang imong papel ugma, ha? So, Derek. Okay. Pero, Derek, nakamemorya naman ko sa tanan. Ako mama, Monica Albor. Kana, importante kay nang maungan nga ang imong mahinumdum ang imong Monica Albor. Yes, Monica Albor. Pero, Derek, ikulbaan ba ako ay? Relax. Ayaw pagkubak-kubak, ha? Naibaw ko unsa ka sa inyong lugar. Kay doon ay nakahungong na ako, ibaw kay kunimo. Lagi-lagi, Derek, oy. Oh. Kananong among lugar, Derek. Dagan kay diha, oy. Ngayon magbuwa lang ba? Oh, mo gani. Nya mukha to lang dila, kundi makatabi. Mao yun na. Derek, ano nang hubaw man ka? Ayaw na, Derek, oy. Kinala malipayon ta kanunay, bisan pubrita. Awa ko na di ay. Ingon ana manusab ng kinabuhi sa tao. Adunay mga higayon nga makulbaan ta. Dili man na kalikayan. Ilabi na kung doon ay mga sitwasyon nga way kasiguruan. Oh, Derek sadoy. Basta ako, Derek, no? Dako dyan ko utang kabubuto ni mo ay. Kaya ako kagipili ni mo sa audition pag-artista. Mao nga, musunod dyan ko sa tanan ni mo tambag. Basta musunod gyud ka. Bisan unsay akong isugod, mumusugot ka. Yes, Derek. Director good ka. Sugot kit ko sa tanan ni mo, Derek. Malibat-libat lang ko, pero libat yun ay. Wa gyud ka mag-uol nga libat ka. Oh, sa una, bata pa ko. Pero may kukitang sukmagay, Derek, oy. Tungkol din ako libat. Pero nadugay, naanad naman ko. Ingon man sila akong papa. Swerte ko nga libat ko. Kay nindot kog lawas, nya hamis kog kutis. Pero, Derek, sulti lang kuno sino, Derek. Oh. Ani sa ilan ta ba? Kundi pa lang ko libat, gwapasab ko no. Diba, Derek? Oo, guwapa ka. Labi magtalikod ka. Alayas mo, Derek, oy. Magtalikod na ko permi, Derek, ani no? Ayaw sa day. Kinahanglan ipakita nimo ang imong libat kay mauna ang nagdani mong swerte. Okay? Oh, cute. Ugma, kinala alas 8 sa buntag. 8 o'clock in the morning. Inigabot ako din ready na ka. Yes, Derek. Laila, unungan na ka ng pagsangpiti makog Derek, ha? Unungan na. Ha? Ano naman, Derek? Ikaw gud akong direktor. Ito raning sekreto ang imong buhaton. Hangtod ang tarang tao sa mansyon, wa may baw nga artista ka. Ang ilang nahibawan nga ikaw gyud ang anak ni Luisito nga dugay na niyang gipangita. Ha? Busa anara ang pagsangpit na kong Sir Digoy. Sir Digoy. Okay, Sir Dikoy. Sir Dikoy. Sir Digoy. Sir Dikoy. Patik! Ugma, mausab na ang dagan sa imong kinabuhi, Laila Libat. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!